Hi guys, your boy Aritoy. Yeah. For this video guys, namin karon diri sa park. Picnic ba guys? Sunday man karon, natunong man nga off si Mrs. So, lahag mi diri sa park. Lucas, play where your ball. Come on, come here. Go. Careful ha. Come on. Okay. Hi. Taha man ang panahon garon guys. Magawas mi kay dili man kaayo nana kabugnaw ba. Magwantar man. Tawa akong attire guys oh. Short. Mura pug wa gitugnaw guys. Ngulit na mi guys. Perting tugnawa guys. Sayop man ni amo. Unsa? Tanawa siya oh. Istoryahan mo ng tree? Yung nag-istorya ang tree? Ha? Amis ka ng tree? Not go there ha, kaya naikuan oh. Na dog. The dog is barking. Aw. Gusto naman ko, gitugnaw naman ka eh. Ngulit ta. So, more to guys no, ngulit namin. Kadjot ra kami diri sa park. Igo namin nangaon kaon gamay tapos gitugnaw man mi guys oy. Samot nako. Bye friends. Bye friends. Abay na to itong basura guys. Say bye na. Say bye. Bye. It's your boy Aritoy. Bye. Sige. It's your boy Aritoy. Yeah. Bye. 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 It's your boy Aritoy. Good job. Asa man ka? Ano ko? Bago pa ko lumatay, kung kapoy ko, katulog ano niya, ang baktas ko. Mau ba? Ang baktas ko ay Off ka? Oo, off ko, karoon ko gugma. Akong Disney princess guys. Amo dito. My God, naamo. Dahil manguli na mi. Kalagot niyo. Uy! Moy, gitugnaw nga na si Lucas yan eh. Gani, taon naman gud mi dire. Kagay na po, asa man nagpark. Daw. Kalagot. Oh. Bagay nagkataan ko ni Mar. Oh, si Brian manaon yan. Lingi ni Janet. Si Brian jud. Gimi ako, masakyan na. Ay, kumusta to? Na okay na? Ay, radyo pag po. Ay, na ba park guy? Uy, na-shock ko. Timing nga pa, baktas. Dali na usap oras nabot. Karon na po. Dinanguli na mi. Itugnaw naman si Lucas god. Ay, kalagot niyo. Dako sa kadire. Baklay siya. Nanin siya kasabot ba? Pamangkita mo ni Roderick. Ako pa textan karon kaya ko. Ako gani ako pa textan karon kaya mo mula na siya. Yeah. Bye sa guys. Kuyawan kasi Brian guys. Yun sa di siya. Ha? Yun sa siya. Kuyawan kasi oy. Abi niya ginsa do tuktok niya. Ambot maklaro ba kadto siya sa video? Abi niyag ice. Ice baby. Ambot siguro abi na guro niya guys. Kani guys, final lagi na manguli na gid mi. Bye-bye. Kay hilak-hilak na si Lucas. Bye.